alang sa atong superboard, gitanghal isip top of the class ang usa ka tinun-an nga gituhang adunay diferensya sa pangisip atol sa graduation ceremony sa Hilot Wellness Massage Program kagahapon. Gipasidunggan si Mark Carmelotes gumikan sa iyang excellent performance ug exceptional retention of instructions. Bisan pa man sa kondisyon ni Carmelotes, nahuman gihapon nini ang 18 kaadlaw nga Hilot Wellness Massage Program. Gawas sa top of the class, gipasidunggan usab siya isip usa sa pinakamaayo sa tanang ni graduar. Si Carmelotes ug ang laing 25 ka mga graduado, mga tinunan ubos sa Armson Polytechnic Institute. Gibutyag sa honorary consul to Russia nga si Arme Lopez Garcia nga malipayon siya sa naabot nga kalampusan ni Carmelotes ug sa tanang ni graduar. Gipaybalo sa mga kadagkuan nga abli ang maong Hilot program alang ngadto sa tawo nga interesadong muapil.